Unsa di ining kaning gatas sa kabaw? Unsay may mas lami, ang fresh milk nga gikan sa kabaw or fresh milk nga gikan sa baka? Healthy ba siya kanang kay di ba sticky man ang kabaw? Healthy ba na siya sa mga naay mga health problems? Unsa di ining kaning gatas sa kabaw? So ang gatas sa kalabaw no, lahi gyud siya sa gatas sa baka o kanding. Mas lapuyot siya. Mas taas og fat Lapuyot content. meaning mas sticky. Sticky, yes ma'am. Sticky. Mas taas siya og fat content, protein, og mas creamy pud siya sa lasa no, tungod lagi sa taas niya nga fat content. Tungod ni ini, nindot siya gamiton sa yogurt, kaysa puti og butter, kay taas ka og yield og mas lami ang resulta. Pero sir, naabay ka ng yogurt nga gikan pod sa baka? Yes ma'am, naa ma'am. Okay. Pero diri sa atong Philippine Carabao Center, wala gyud tay baka din ha nga gi-display nga natay milk. mga consigned products ma'am, dili consignment. produced. Oo, yes ma'am. So naa gyud ay gihapoy baka. Pero based on your experience, Sir Kimwell, unsa may mas lami og when it comes to kaning fresh milk? Unsay may mas lami, ang fresh milk nga gikan sa kabaw or fresh milk nga gikan sa baka? Para sa ko mas lamig gid ang gatas sa kabaw tungod kay mas creamy gid siya. Tungod sa iyahang high fat niya nga content, mas manamnam mura inana siya nga ma'am, description. Kumpara sa baka nga medyo runny lang pud siya inana. Meaning mas lasaw. Mas lasaw siya compare sa karabaw. Pero kung halimbawa sir, kanang healthy ba siya? Kanang kay di ba sticky man ang kabaw, healthy ba na siya sa mga ibutang taog na ay mga health problems? Dapat po siya mag-avoid ta sa ma'am no. Kung taas na tag mga fat siguro, i-lessen lang nato atong pag-take sa sa Carabaw's milk no. Sa fat. Pero na po siya mga healthy nga pod nga fat pod ang Carabaw's.